Gaw! Uy, Gaw! Good morning, Gaw! Mata na ka day? Hindi, ikaw labat yung ulo sa mitrada na turun, Gaw. Alaws lagi, Gaw? Wala day tayo ka pangasayan ron, mga pamistahan, birthday, wala rin kita na sa listahan. Wala pa, Gaw, pero ganda man tako pagkaon. Unsa man ni, Gaw? No? Tanawan na, ang kaba lang. Sige, Gaw, yati, love jugay ko ni mo, Gaw ba? Salamat kayo, Gaw, Oh no! Na! Saan ning tirada ni mo, Gaw? Ano gamay ramang kayo ni mong gibilin, Gaw? Nahinay ka nun ako, duga magkikamatagod. Galas gawa po ni mo pagdugay day mamata day, binlan na day gingunana. Isa man tag balay ba, dapat saktuon po ni mo bilin sa kuha. Timay mo, Gaw. Nakaon naman dyan ako, pag isuka na ko dira, nakaon nun mo. Galas gawa po ni mo wala na lang kay common sense ka binlan ko. Tay, Gaw. Kanang imong tirada, Gaw ba, sukad ni abot ka diriya, Gaw, napingis-pingis na ko sa akong kaon, Gaw. Katong ako ra isa diriya, wala, sakto kayong kaon, sobra-sobra pa. Pero niabot ka. Binuwang mo nang gibilin na lang kung ni magngunana Mao na ron, mamuyboy na kagaw. Muyboy di man sa ingon, Gaw, pero nagmahay gyud ko, Gaw, may pagwati ka gi-adapt. Grabe mo ka makastorya sa kagaw Bro, magdili gagaw. Inaanap mo ba yung style sa una? Nga nang style pero binuwang mo nang. Nalaunsa mo diri ang duwa? Ano naglalis mo? Naglalig sa may di maglagot anang buntag sa iyo, mabay pagmata na to, binlan tayo ngunana nga pagkaon. Ay, grabe po ning bata ni pamilin pod. Mo ganino, baby, hinaykan daw, dugay ko ka mata. Diyos ni mo. Otro po biya kay nana po di mong tirada. Sige po kunin mo pagkaong buhanga ka. Pero ano mo paglalis kay librihan ta mo ron. Mga unta. Libre daw, Gaw. Sa may librin mo sa mga? Mga tuta sa pizza, sa Dudes Pizza ba? Mga unta dito, kay lami kay ng mga pizza dito. Kagi mo lang lami yung pizza gano. Mao ganing dito ta mga ako'y bahala. Pero, si Bola, first time ang libre, Gaw. Ato na rin ang tuon, Gaw. Pero natingala ko, asa mo ka kwarta? Bitaw. Ay, wala yun yung mga time. Minus do kayo mo ba? Naman ko extra income. Extra income? Unsa po nang extra income nila? I-explain ako ni sa inyo ha. Pero ayaw mo istorya, paminaw lang mo ha. Sige, sabat-sabat. Ako rin pa istorya ha. Sige, imsa man na. Mo ni ang kabibi game. Kabibi game? Bago pagkikunin ko nga, ayaw mo istorya. Paminaw ba? Paminaw lang. Sige, imsa man na. Pag guman nyo, tapasan na mo link, inyong i-click. Pag guman, inyong i-download. Na after nyo ma-download, i-click ng register. Ibutangin nyo yung phone number, password, confirm your password, nya ipisliton to ninyong send para sindan mo OTP number. Ibutang mo dito, register. Nya pag abot na dagang mga kasi nga dula na color game. Ngayon na po na siya 5 free piso coin. Kung mahurot na mag-cash in ka, pisliton niyo mga class. Mamili lang ka sa 50, 100, 200, 500. Click mo na. Ibutang niyo mo yung Gcash. Then bind. Sabi tudlo-tudlo mo dira mo kay cellphone. Ay, nari. Wala kinasuma pagkauman. Pag makadapan ako, daog mo, itang yung withdraw. Utang yung amount na gusto i-withdraw, Gcash number, withdraw. Nala ka simple. Oy, ang galing nakakorta ko no, librihan ta mo. di masa mo aton taron sa pizza. Ato na, pero di mo magilis. Ako good sa mangkuan ni. Good sabot ko. Siguro sa ko na, murang ka mo dulag basketball ng mga unta dito. Syudad binatong natuan. Syudad? Tama, sintrom din ang stagom di ay, may abad santos. Tama yun, mataan eh. Pero tara, Bait sa ni. kaon na mo. Ay, bahala na siya, parang gutom na kayo. Isa. Uy, anak ka sa notes ba? Libre na ko niya. Kamong duwa, kung ay mo pag sinirok ko niya. Libre, sinirok. Ayaw niyo dahil batasan ninyo sa tuwa diri ha. Isudan na ni. Ay mong pakaulaw. Sakaw lingkod mo dito kay Montir ko. Excuse me, ma'am. Order ako ito yung 5+1, ma'am. Ito na flavor, sir. Isa ka Dude Special. Isa ka Meat Queen. 2 ka Hawaiian. Isa ka Meat Pizza o Cheese and Burger. Family size, sir, na. Yes, ma'am. Napagaw. Ang gingon ni Pakloy ba nga, dili ta magsiniro ka? Dili lagi ko. Ay, binibili agaw kay establishmento biya ni di ba ni parehato mga sa tong lugar nga mga asay ta kay sa gunta patong buhaton dito magkaon kay kaon lang ta. Dili lagi gaw. Sa juritan na naman sa kuha. Man pero mao gani dapat relax kita diri kay mga kaon man ta, libre man ni papi ba. Total na ni sir kay 1,100. Sige, ma'am. Unya lang bayan, mama. First time mong libre si papi ba.
Ma'am, mga pila po kami isang prepare na ma'am. Mga more or less 20 minutes po, sir. Yan, gusto man. Ano boss? Plus na po mga 20 minutes. 20 minutes? Oh, 20 minutes pa bago maluto. Dati gutom na ba tayo? Relax lang dia, di mo ka makapaabot. Sa man mukha ka kanina. So, kuya, nabiyan ang libre. Relax lang dia, ano ang tubig. Sige. Ay, huwag yun sa reklamo ba? Kay libre ba na niya? Hindi mo kapaabot mga buanga, mga pamukparong sa tamugtong. Kaya pagulong na kayo ba? Wala ka ng pilo. O, dara, balay din yung tubig. Hugay pa man ng order na to. Tubig? Inom sa tubig, inom sa. Inom sa tago ka, kaya wow man. Hindi ka naman tanong ka para init ka ba? Yan. Kaya ito mga 20 minutes na, 20 minutes pa. 20 minutes ko, kaya na. Relax lang mo di ako. Ay siya, magkuha sa tubig ka. Tubig? Oh. Sige. Inom ka, mainom. Diya sa place eh, gawa ko kayo basta mo. Balay sa tubig ni. Tubig, inom mo tubig. Kaya di, baguro, kaya may nag-inom tubig ka ni. Ayaw, pag inom mo, kainit ka ma-dehydrate mo ba? Lalo meron mo, inom. Di, inom lang sa tagaw, inom sa tayo. Diya, putahan na eh. Saktor lang po, kaya init yung panahon. Kaya may paabot rin ba? Kaya gwapo kayo ang kwan lang daw, no? Nag-design, no? Christmas. Oh, Inom pa mo tubig. tubig na po. Grabe yun sa naman mo, Pops. Ano, sige na lang manig tubig. Tubig sa kanino, kay kabalo ko, init yung panahon, giuhaw mo. Nati wala, mong good may giuhaw ba? Gigot to, mong good may. Balay sa kaninyo no, kay taon-taon pa to. Yan, eh, mauan. Anong sagaw? Cheers up, cheers. Siyarog, di mo mo sa mga buanga mo. Oh, shit! Magpasok tubig ha. Ano? Wak na isulod. Excuse me, sir. Naran yung order, sir. Uy, nana. Pizza. Gawin nyo, ma'am. Oo. Ay, sa. Birok ka. Wala pa rin namutang, inyo nang pumutol. Grabe nung nakasinok ninyo, init ramang kayo mo. Pagbuhat, makakaon lagi mo. Order o. Oo nga, pila di ka Pokemon order? Ano? 5+1 ngayon no? 5+1. Sige. Yati lang yun ang wigayo ba? Kung wigayo? Yun, pwede nga mo anak. Bisa gamay lang. Pagbuhat ba? Wala pa kayo gikuhan tanan. Buhat na rin mo. Kakaon lagi po ron. Kini, bang pizza. Ano gawin niya pa? Kaning, pwede na mo kao na ni. Kanila lang. Magkuha sa kong sauce. Ayaw mo pangilabot ha, kay unalan ta mo na. Ay, dugaya pa nato mga kaunan ni. Ay, mura man tani gipaantos. Oh, dira. Oh, dira. Ginagawa sa man ni gaw. Nya kanay pwede na. Sige. Karga. Banati na draga. Oh no. Dito na draga. Tiyaw gihapon na ron gaw. Miss, nya na draga. Nya na draga. Ibig kayo lang po ba? Ano tayo ba? Pero, kaano na ito ang sulang raw? Ano yung ko? Style na ni. Ako na ba yung naglibre na rin niya? Kamuray mga on. Abi ba na magpararan ni Samoa? Gani. Haya ko ninyo. Ako ang kwarta niya. Kamuray mo rin kaon. Oh, wala man po ka nagsulti. Dapat nintingog ka kaganina, rap. Wa, nagsulti na. Ingon, biya ko kanina. Di mo magsiniro. Marami lami yan. Sa pizza ko sa lods eh. Grabe yan yung duwa eh. Duwa pa yung napahagsa ko. Hulot na inyo nga. Tingnan, bitaw tikag nga gutom kayo, me. Grabe.
Gutom lagi apon naurot magito ninyong isa ka container nga tubig. Asa ninyo nagipangutang yung kinaon? Itong isa kagalon nga tubig daw gaw. Yati sa tilaok na tama yun. Tilaw na doon sa container. Yang pizza. Ang pizza? Nara na sa tuguhan. Grabe mga lawas tawana.